Aduna ako isigulyan kaninyo mahitungod kini sa usa ka isla diri sa Mactan. So sa unang panahon adunay isla nga anindot gid kayo tan-awon. Kining isla ha gituyukan kining mga punuan sa lubi, puti nga mga balas ug diri sad ka makatilaw og mga labas nga mga isda, mga uban-ubang klaseng pangdagat nga makita nimo diri aning isla ha. Gilangkupan kining isla ha og 8 ka barangay which is ang Sabang, Tungasan, Baring, Talima, Tinggo ug San Vicente. So kaning isla ha dili sad ni siya gamay, dili sad siya kaayo dako. Igo-igo lang nga masud ang 8 ka barangay. Apan bisan pa man sa kaanindot aning isla ha, wala gyud kaayoy tawo ang mobisita diri. Kay matod pa sa akong lolo ug lola, kaning isla ha napuno kini sa mga klase-klase nga sama sa mga ungo. Aduna sa kay mabatian nga naasay mga hiluan which is hantod karon na pa ang hiluan. Mga usikan, mga mambabarang, pero behind that story ang kining isla ha ang naggimugna gid kini siya sa mga o gikahadlokan gid ni siya sa mga tao kay usa sa rason kaning isla daghan gyud kayo ungo. So maong mga wala pa kayo'y tao ang moari diri kay tungod lagi anang istorya ha maunang ang kaning isla ha ginganlan kini og Isla Ulango kay nagpasabot nga daghan kunog ungo. Apan karon kay nagka-innovate naman ang mga tao, ginganlan na kini siya og Isla Ulango diri sa Lapu-Lapu City. O usa na kini siya sa tourist attraction diri sa Mactan. But karon panahona wala nay ungo, but still kay tungod sa dire kompleto na ang mga kuryente, pero sa unang panahon maod jud ni gistorya sa akong lolo ug lola nga daghan lagi kuno kay ungo diri maong ginganlan og Isla Ulango kay daghag ungo. So karon dili na siya Ulango kay Isla Ulango na siya. And maura ni akong isugilon kaninyo about sa among isla which is diri ko nagpuyo sa Isla Ulango. Good evening, everyone. The title of my story is Ghost at the River. And your storyteller for tonight is yours truly, Maria Sheila Balatucas. So here's the story that my mom told me. When we were young, we used to gather around a corner in the house, most especially when brownout strikes us. Our mom is fond of telling short stories to us, and up to now, I could vividly remember what she narrated to us. We lived in Virama Avenue for 25 years, and those stories continue to linger on my mind and heart, even up to this juncture. I never thought that these ghost stories happens in the city. I only knew that more of the ghost stories are shared in the provinces, where the places are quiet and very remote. So there is a river nearby the house where we live. Whenever there is a heavy downpour, there is flooding in the area, and we usually get excited to see the water rising up and seeing various materials that are flushed by the strong current of the water into the river. Every time this occurs, strange things happens, like some kids got lost for a while and then later on they are back. And this is really frightening for me. And when they are back, you know what? They tell stories that are out of this world, and it's very frightening to listen to their stories. I think it is because there are people who died in the area due to the flooding, and this, I would say, it is a very scary one. At a young age, I could not forget
everything this happens to us. This story might not be as interesting as it is, but it really scared me since then, and it arouses my curiosity even up to the present time on why these kids, or many of the kids, were lost due to the flooding in that very particular area. I hope you like my story. Thank you and good evening. Good evening, everyone. So this is my folk story entitled Engkanto sa Paril. Nung unang panahon, ingon akong lola, sa una daw na ako ng mga engkanto, nagpuyo ilam sa paril, tapad sa sapa. Kining parila, usan siya kalawom nga pangpang diha sa among barangay. Ingon niya, na ako no kini dakong pultahan sa gawas pero way makaabli o makasulod ni ini. Matod pa niya, mga buutan kuno ni silang mga engkantuha, kay di ni sila maghilabot ug manggihatagon pagyud. Matod ni Lula, daghan kuno ni sila og mga gold nga plato, kutsara ug mga tinidor. Diha man kuno manghulam ang iyang mga ginikanan o mga plato ug mga lumulupyo sa among lugar basta magpiesta among barangay. Para makahulam sila og plato, magdala sila og bulak ug ibutang sa gawas sa dakong pultahan para ihalad kanila og ilara kaning balikon inagkaugma. Ug pagkaugma ni ana, naana sa gawas ang mga plato, kutsara ug tinidor na ilang gihulaman. Hangtod nga di na iuli sa uban ang mga plato nga ilang gihulaman. Maong nasuko sila kay gibusaran kuno sa tawo ang ilang kabuutan. Hangtod nga nikalit lang kuno og kahanaw ang maong pultahan ug natabunan na daw kini sa mga sagbot. Hangtod karon, walay nakahibaw ug naa pa ba sila sa maong paril. This is your storyteller, Mary Grace E. Serio. Thank you. When I was younger, I always remember my grandmother telling us stories about anything. One particular story I would never forget is about a very large tree in our neighborhood. This tree has very distinct features. It is an enormous one with very dark leaves and branches that spread widely. It has seeds in pod that is black as midnight sky, and my grandmother would tell us to never be near that certain tree, especially at night, because the pods would work as claws to catch malevolent spirits and evil people. Sugilon kini kabahin sa milagro nga nahitabo sa ospital sa Daguhoy. Sugilon ni gikan sa akong lulo na hangtod ron mahinomduman gihapon ako. Sa isa ka lugar sa Bohol, na isa ka hospital na tawagon nato og Daguhoy. Kung pas mga katigulangan nga nakasaksi sa panghitabo, adunay babae na idaran na mukalit lang og pakita ug tabangan ang mga babae nga naglisod og panganak sa maong hospital. Magsuot ni siya pirmi og puti nga sinina ug magtuo sila nga nurse kini sa maong hospital. Tinuod man, daghan jud siyang natabangan, pero magbilin kini sa inahan og pahimangno na inag makagawas na sa ospital sa di pa maligo. Ang maong inahan na nabag-o lang ng anak, dapat managkot kini sa simbahan sa Senior San Vicente sa Inabanga. Maong sa adlaw na makagawas ang maong inahan sa ospital, gituman jud nila ang pagpanagkot na ginabilin sa maong babae isip pasalamat. Ug ang mga kabanay ug inahan na nakasaksi sa panghitabo nga naglisod manganak, makaana jud sila nga milagro ang nahitabo o grasya ang maong babae. Maayong adlaw kaninyong tanan, akong istorya kaninyo ang istorya sa mga katiguangan kabahin sa sinugdanan ni ining lugar kung asa giugsok ang among Pinoy-anan.
Didto sa malayong bukid adunay duha ka bata nga silang Benvenido o mas giilang si Ben ug si Francisco o mas giilang si Ikot. Duha ka pamulong lamang sa Ingles ang ilang nahibaw-an ug mao kana ang come ug ang no. Walay sukod ang ilang kalipay sa dihang nakasugat sila ug usa ka foreigner sa dihang naglaag-laag sila sa kabukiran. Niduol ang foreigner kanila. What is the name of this place? Pangutana pa sa foreigner. Walay ikutubag si Ikot kay wala man siya kasabot sa gisigon sa foreigner ug sa diha-diha iyang gitawag ang iyang amigo sa pagtuo nga matabangan siya niini. Come Ben, tawag pa ni Ikot. No Kot, walay duha-duhang tubag ni Ikot. Nagtuo sad ang foreigner nga gitubag sa duha ka bata ang iyang pangutana ug niingon. Okay, this place is called Kongban no Kot. Sukad ni ato ang lugar kay gipanganlan og Gambinokot. Good afternoon everyone. Mayong hapon kaniyong tanan. Ako din si Jaysha may video o karon mo share sa ko sa akong story no nga nakakalap ra sa gikan sa akong auntie, so medyo horror kuno nga ni siya. So bisan pa di unsa ka banti sa atong panahon karon nga jud gihapon mga istorya nagpabili no gikan pa sa kanang mga kanino-unuan nato. So kani nga istoryahan nagikan ni siya sa Bugo sa norte nga parte sa Cebu. So sigon pa sa akong auntie gikan kuno ni siya og pamalingki niya nani siya nakasakay ng babae daghan kay gikumpra niya mo to nagkasakay no so mo to kanang ginaog kuno ang babae ginaog siya didto kuno dapita sa kanang may kasagutan niya daghan kay siya gibit-bit biya og mga balay ana tingnan siya nga asa man siya padung to yung gisundag tan-aw sus kay pagtaw nuwag ta ra man kalit ang babae. So wala na lang niya panumbalingi pero like nakasense siya something. Mo to the next few weeks na malingki na sa akong auntie. Mo to na lang kuno siya nakasakay nga daghan gi kuno kay bit ng hay plastic ana. Nya kanang wala ra sad siya. Mo to kay mga hapon naman hapon ngit na ang kani kuno nagdara na sa daghan kay kinumpra ninaog siya didto dapit sa ginaugan ato nakasakay niya nga nawagtag kalit. Yung tiyan gitutukag maayo do kung asa bigid ni siya musud kay murag nag-wonder lagi siya nga way mga balay. Mo to pag abot ko sa mga kasagingan atong babae nawagtag daw kalit. Mo to kanang ni-share akong auntie sa iyang kuyog day kanang kita ka tong babae nang ko ani isud sa kasagingan ni wa nagkalit dili ka bigit bit-bit. Siya wala ra ba ana pud yung kuyog wala ra wa ko bantay wala mo ko bantay ti. Moto na may tiguan sila nga nakasakay ya moto ni ana siya nga kanang ay katuday sus wala ra to siya ana lang to ninyo na siya og tagda kay dugay na kay na siya very good pirmi gina siya sakay na siya jeep am sakay na siya og kanang sakanan niya daghan kay na siya bitbiton niya kanang wala ra kanang adto siya naog jud pirmi niya igtaod-taod kay mugtag siya kalit. Ito, nagkano ko auntie, duga na dyan din. Kaya kung murag nalibaw sa diyan ba, libo kaya nahandlog siya ba. Yung hantod karon murag mystery gyapon na dito sa ilaha kay like wala sila kabaw ba ko engkanto ba to siya or kalag lang jud nga wala